Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makauban si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Usa ka bagong himugso nga baby boy ang napalgang buhi sa basurahan sa comfort room duol sa usa ka ospital sa Buluan, Maguindanao del Sur. Hinuon, inahan nga 16 anyos na ilhan human nagpatambal sa maong ospital. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Buhi nga napalgan sa usa ka watcher kining bagong himugso nga baby boy nga anaa sa sulod sa itom nga plastic bag nga anaa sa kilid sa usa ka comfort room duol sa Buluan District Hospital sa Buluan, Maguindanao del Sur banda 5:25 sa buntag adlawng Martes. Gilayon kining gidala sa emergency area sa maong ospital aron matagad. Ang maong bata nga wala pa naputol ang puso diyang napalgan motimbang og 1.9 kilos. The baby boy was rescued immediately and nagawan po ng paraan upang malunasan yung bata. The moment, ginagamot po, binigyan na siya ng appropriate na management and treatment, ideal for newborn babies and exposed dito sa maruming environment kasi nga iniwan nga doon sa basurahan. Matud sa tagdumala sa maong ospital, ang inahan sa maong bata una nang midangom sa maong ospital human makasinati og sakit sa tiyan. Apan diyang gi-assess kini sa mga nurse. Kalit kuno kining nananghid nga mag-CR og wala na mibalik. Nagsabi yung mother, pwede mag-CR muna ako. So, pumasok siya sa CR, medyo mga 100 meters away from our emergency ER since we are in the evacuation center sa women's building ng Buluan. So, pag CR niya, nanganak siya sa CR, hindi namin alam na nasa medical na may nanganganak doon sa CR. Pagkapanganak niya, nilagay niya sa basurahan yung baby. Umuwi siya ng bahay. Apan wala nagdugay. Midangob balik sa maong ospital ang inahan human nakasinati og bleeding. Later, bumalik sa hospital because of bleeding. Hindi yata completed pa yung delivery. At yun naman po ay ginagawa ng ating mga doctors ng paraan upang ma-save yung buhay ng nanay. Nasuta nga ang inahan sa maong bata. Nag-edad og 16 anyos. Siya ug ang iyang anak kasamtangang ipaubos sa medical treatment. Gitagad na sab sila sa LGU pinaagi sa paghatag og assistance sama sa gatas, diaper ug ubang panginahanglanon. Gumikan sa itabo, dunay pahimangno ang Ministry of Health BARM sa mga ginikanan. The mother is allegedly single at hindi na nila alam na pregnant daw yung kanilang anak. So yan po ay isang malaking mensahe sa ating mga magulang na huwag nating hayaan at huwag nating pabayaan yung ating mga anak na to the point na hindi na natin alam ang nangyayari sa kanyang buhay. Ginasulayan pang makuha ng payag ang inahan sa mong bata ug ang kabanay ni ini. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.